and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Agenda. Midugang ang mga doktor nga ang maong sakit tinuyo o man-made aron pag-listen sa nagsakang populasyon dili lang sa estado lakip na sa tibuok kalibutan. God! Speaking on the telephone, over and out, Hoyo. Pagigsigig na mo, Clinton. Ay, hala! Dong Jan! Ay, sorry. Ikaw din eh. Ano lang kung pabutas pa niya po na. Una lang kaon niya, kay malangan pa ko. Asa pa man ka? Ano, maglangan-langan pa maga? Musamot kong kalangan kung upanayan ko sa pagpakiksultin mo, Clinton. Maogyod! Ayaw paglangan. Hello? Hello? Dong Jan? Napakadaha. Dong? Hello, Dong? Ni over and out ka, Dong? Hello, Dong? Ikaw ning gatot? Joker siya ka, Dong, da. Kamaosad ka. Oh. Dia, ma-search ka daw. Michaichi Laboratory Doctor exposes a mysterious and deadly disease. Video kini. Ako i-click para mapamatin ako ang detalye. Shit! Dili makontak ang cellphone ni Clavel. Klaro kaayo. Yan ang gituyo pag-off. Ipalagot ko ini bayana. Wa ka pa makailan ako kung ako na maglagot, Clavel. Wa! Oh. Kinsa man Oh. Si Jan. Shit! Oh. Hello, bro. Come on, man. Kumusta? Huwag kong magka-disturbo, Roman. Disturbo? You're no good. Come on, man. No problem. Bullshit. Hello, bro. Oh, yes, bro. Namati ko nimo. Unjote ka? Nope. What's up? Problem? Kwan, pasensya na ka, bro, nga wag gyud ko ilaing hasulon basta doon ako'y mga butang nga makahatag na kong kalibog o something unusual para nako. Oh. Ikaw yun. Come on, man. Say it. So na, ha? Updated ka ba ron sa mga panghitabo sa palibot, bro? Oh, mahimo ba ko diretso kag sulti kung unsa man na, bro? Yes. Okay. Sorry. Kwan, bro, while driving my car, naka-open ko sa mini TV nako. Ug abot unsa ka tinuod kining balita nga akong na-monitor. About sa usa ka doktor. A doctor from Michaichi Laboratory. Nga nag-expose nga dunay makalilisang og misteryosong sakit karon. Nga iyang gikahadlukan nga daling mukatap o mutakod sa tao nga dali kining ikamatay. Oh. Sarap sa nang binuanga, bro. Nakita gini mo sa TV? Gi-interview siya? Daklit naman tong balita sa TV, bro. Wasab gipakita kung kinsa ang maong reporter nga naka-interview niya. Mao to nga gisuwayan akong search sa net ug nakita gyud nako ang video. Gi-upload sa site. Suwayan lang ko na og tanaw, akong gi-share nimo. Sultihan na niya ko kung sa'yo mo'y kasulti. Ikaw yun, bro. Kapag yung kamutagam da, nga naguba ang imong computer, nagpadayo di gihapon ka ng imong panuki-duki atong... Sa to? Milaylo na ko ato, bro. But nagkapa-interest lang ko ning balita aron. Mao nga akong gisuwayan og tanaw sa net. Hey, di lagi na maayong bisan unsa na lay makita nimo sa net, bro. Di maayo. Nya tuhuan nimo. Business mo na. Dagan kayong binuang sa internet, bro. Ambot kon pilar kay tinuod ana. Maybe, bro.
But what if kung tinuod kini? So may mahitabo na to. Oh, ambot lang bro. Pero wag ko'y salig sa internet. Mostly diha, purely entertainment. Wa mo tingali ko mo sa managana, bro, di ba? May naman kandam ta. Kay lisod na. Try lang niyag tanaw, bro. Oh, si Chief Devon. Hello, Chief Devon. Good day. It's a bad day, Senator Regina. Tungod ining usa ka doktor sa Mitchaichi, laboratory nga mo'y hinungdan nga milig ang gibuhat nga sakit sa daghang tang mga sakop. What? Usay put mong ipasabot, Chief Devon? Huwag ka makadungog sa akong gisulti. Kinahanglan pa bang usbon ako? Subara kining problema, Regina. Subara kini. Bullshit! Unsa kini binuangan, Dr. Iguana? Kinsa kining kauban ninyong doktor sa laboratory nga nagpahiro-hiro? Ha? O nagpa-interview pa sa usa ka reporter sa usa ka TV network? Kahilas ba niya? Nasahid ba siyang unsa kining iyang gibuhat? Kinsa pa kining doktora? Buisit siya! I'm sorry, Madam Senator Regina. Siya si Dr. Lee Van Cuevo. Usa pa iyang posisyon niya sa laboratory? Nahisakop ba siya nato? Sa atong pundok? No, Madam. Oh. But he's one of our trusted doctors. He's the chief for research and development in his laboratory. He is very active in doing research, particularly for disease control and prevention, Madam. Mao ba? With all those sa imong gipanulti, Dr. Iguana, wa ta siya kinahanglan. Usa may impact sa ihang pagpakigbato ka nato. We need to eliminate him. Kay dako siyang babag sa atong katuyuan. Angay siyang mamatay, Dr. Iguana. I'm so very sorry, Jan. It's okay, Giselle. Thank you. Gusto na lang mo pag-ilab yan. Nakita din ni Father Edgar. Invite niya dito sa kumbento. Kung magkahigayon ko ta, pabisitahon niya dito. Okay. Mag-agad lang ko nimo. Thanks, Giselle. May pahibawar niya ko nimo kung kanong sa mga duha. Okay. Okay ra kung pwede magsulti lang mo niya tapos sa may call waiting na ko. Sige man. Si Matt. Okay. Bye, Jess. Bye, Jan. I love you. I love you, Jan. Unsa man ning link sa video nga mag-send na ko, bro? Deactivated man. Di na makakonect sa site din ma-upload kitong giingon mong video sa doktor nga nagka-discovery o usa ka misteryosong sakit. Unsa ko'y dili ka makakonek? Oh, there's a possibility nga gidelete sa nag-upload sa maong video, bro. Nganong iya man i-delete? Oh, I don't know. Sige lang, bro. Suwayan ako og download ang mong video. Hatagan na niya kakapi. Oh, nga naman eh. Di na gid ma-access kini mong site ang video sa interview sa doktor. Ang content kuno sa mong video inappropriate o nakalapas sa ilang mga patakaran. Pinuang. So may nahimo ditong kalapasan. Nga informative man ganito. Ug angay nga masayros kadaganan. Kay kung tinuod, kinahanglan nga mapanagan-an ug mabantayan. Dong Jan! Pagdali, Dong! Dong! Dong Jan! Si Clinton, nga naman ka. Unsa man kay nitabo? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!